Madayon ta mga bisyo, my love so sweet sa tuwang panaguban, mga pampahibsog sa panglawas. At aniya, ito na pong isgutan. Dungab sa muna ko mga bisyo. Kaon, tagbayaba sigod. Anyway, hala sige, magpadayon ta sa tuwang pagpalagsik sa tuwang kalawasan, duyog ta sa paglanog-lanog, ilabi na. Nini ato ang programa diri karon og tuod kumusta ta ninyo diha hinaot nga okay pa ta sa all right og nakapanukad mo sa inyong mga tagsa-tagsang kaugalingon ilabi na karon mga orasa hala sige hinaot nga nakapanukad sad mo og nabusog mo sa inyong pagpaniudto nang uban pa kumbati ta ninyo aniya na pod so kaduhang oras ninyo atong programa of course aniya mga takna ato ang isutan later ang ato ang katok confession. Okay? So, kato mga gusto mag-share sila mga kaagi ha. O, sige, yung plaster mo taod-taod ha. Tuod kato mga wala pa nakapamalit sa tuwang produkto sa Calabo Plus Herbal Food Supplement. Mga kabisyon, indot kong makasabay pug kanini, no? Calabo Plus Herbal Capsule. Kay dako kay siyang tabang sa mga sakit. Inom kag tumar sa Calabo Plus Herbal Capsule with garlic o sa Calabo Plus Herbal Capsule with mangosteen. Apan mas epektibo ug mas maayo, kinini mong ipares pag inom 3 times a day. Ipares lamang Calabo Plus Herbal Capsule with garlic o Calabo Capsule with mangosteen ug wala kay angay kabalaka. Kay purong herbal kini dili makadaot aprobado sa FDA ug halal certified. Naibawan nga ang Calabo leaves o oregano leaves makatabang kini sa pag-reduce the risk of atherosclerosis, heart attacks o sa strokes. Makatabang usab kini sa pag-energize o rejuvenate sa body. Beneficial in detoxifying body, aids in digestion, boost immune system, aids in speeding up metabolism. O makatabang usab sa pagputiktagan sa bacteria that can affect skin and gut, no? Karon nga nagkataas na po usab ang kaso sa COVID. So, mainam nga palita sa tuwang produkto diri sa Calabo kay nasayta bisan katundahon lang ang ato ang ginagamit dako kayo og tabang noon sa pakag nanay kapsula no nga naa pag yung mga sangkap nga maghatag og dugang pang kalig-on kalagsik sa mismong kalawasan nimo diha no. So unsa pa imong paabot para dili ka matakbuyan bisan pa man ganig naka pa-vaccine ka diha pwede gyapon ka matakbo yan kay of course dili man assurance ang vaccine nga maulian ka so bali prevention lang gid tuod siya nga dili ka masyatay no makabsan si mo ang kinabuhi di ba nga mo penetrate ang mismong virus diya sa imong lawas so sa mga sintomas dili ka kuan pud sad no kining protektado sa vaccines. Mugawas gihapon ang mga sintomas og mo kuan siya no tod nini kining mababa siya sa imong immune system hinungdan nga delikado sa gihapon usab. So better magtumarta sa tuwang Calabo food supplement especially ni Calabo herbal product with mangosteen food supplement nato no kay mas kuan ni siya kining isog kay tanan. Motabang sa imong kalawasan nga mabatukan ang mga masakit especially kining virus nga COVID-19. Anyway, laing kaagi nga tong basahon karon so katong mga gusto mag-share sa inyo mga confession, pwede mo mag-message sa Katok Confession nga Facebook page, padala lang mo diha, message lang ninyo para atoan na siyang mahatagag pagtagada ng inyong mga kaagi sa pagigugma kung sa pa inyong mga gustong i-share dira kanato kung kwarta way problema GCash lang ko. Send lang ko sa kong GCash. Mas ninjot ug mas okay kayo. Anyway, tamaglangan mga kabisyo my love so sweet. Aniya na ang ato ang Katok Confession. Medyo interesting ni siya lulubaba. Ready na ba ka o ready na ka? No choice ready na ka. Nindot kay na. Mayo kay nang imo. Ganyan nyo. Okay, ilang taon nang nakatiwangwang ang isang lote sa Cavite. Mayroon na sana nakabili. Di malaman ang dahilan kung bakit di natuloy. Marami ang tumitingin at nagkakagusto sa lote dahil bukod sa malaki ay napakamura pa. Unang tumingin sa lote ay isang dalagang babae. Nagustuhan niya at nangako nga babalikan at magdadala ng pera. Tuwang-tuwa ang dalaga. Nagkukwento siya sa may-ari ng lote kung ano ang balak niya ang gawin sa naturang lote. Masayang lumisan ang dalagang babae. Kaso matagal daw
pangarap at pinag-ipunan ng babae ang pagbili niya ng lote. Pag-iipunan naman daw niya ang pagpapagawa ng dream house niya. Isang sales lady daw siya sa isang mall sa Maynila. Kinabukasan, di na nakabalik yung babae. Ilang araw hinintay nung may-ari pero hindi daw nakabalik yung babae. Kanya siya bogus buyer to may kiling. Bogus buyer. Agoy nyoy, dire di padulong day ha. Naghintay ng matagal ang may-ari kaso hindi nga bumalik yung babae. Ilang araw pa ang lumipas na balitaan na lang nila na namatay. Namatay na pala yung babae. Noong araw na babayaran sana yung lote ay na-hold up at napatay siya ng holdupper dahil lumaban ng babae. Pagingay niya ganyan, ayaw niya mo gaway-away, ayaw niya magsukol niya. Kayo, wamantay kuso ganyan mga nga niya, nyo. Igmat kanya sila. Nagi niya sila, nagi niya sila, interest nga mo patay sa tuwa, no. Pag niya, hatag lang, bahala na ng kulta niya, pangitaan pa man niya. No? Kinabuhi, pag dili nagitaon niya, mabawi niya, mawala pa niya. Ihatag niya mo, tapos dagan. Agad. Mula nang mailibing ang babae ay madalas nang nakikita ng kapitbahay nila na may babaeng nagwawali sa bakura ng lote. Agoy niya. Nakapalit na siguro. Mula din noon ay lahat ng gustong bumuli sa lote ay may masamang nangyayari. May nalulugi sa negosyo kaya umatras sa bayaran. Mayroon din nagkakasakit ng maluba. Nakinailangan ang pera kay di rin matuloy. Maraming naging dahilan kaya hanggang ngayon ay walang bumubili sa lote. Sa palagay ng mga tao kaya daw walang natutuloy makabili sa lote dahil ayaw daw ibigay sa iba nung dalagang babae. Natanaw ni mo Lulubaba, tama ba tong ilahang ingon or tama ba tong ilahang unahuna nga sa inganang paagi nga ang babae na nakaangkon tong balaya or katong yutaa mo nang dili niya gusto nga naay-laing makaangkon anang yutaa. Pwede po nato niya masulti niya ngayon niya, no? Pwede po nato na siyang pwede na ito sa unahon pero kutob na ito sa unahon niya. Pero sultihan ta mo, no? Kaya yung mga patay, wala mo ni sila tawagan niya, kining wala na ni sila kalabutan. O kung sabay niya hitabo silang kinabuhi. Kung sabay niya mga espiritu diha nga imuhang nahon niya nga nagsamok-samok. Kanyang ingon nila nga dili daw mahimutang ang kalag sa namatay nga babae. Dili niya espiritu sa babae. Kuha niya siya kining depende na demonyo o katong mga nalaglag ng mga anghel no na sa Biblia niya may nga niya. Mo niyang siguro may publishing na niya o pangadyan. Pasuhan ba ka, no? Pasuhan? Niya. Tapos magpabudot siya, magpa-party-party sila niya. Sa mukha ng mga dautang liminto ng mga yan, bagsaba kay ba? Pag niya kay Luti, pag di mahalan ganyan siya, dugay na kay panahon, himuag ko paabangan nila siguro, di ba? Paabangan niya, patamnan, at least magamit sa gihapon ni mo, makakwarta pag itaon tuod ka. Himuha siguro ni mo og kanyang food street foods nga kuan nga say tawag niya street food market. Hindi yapon mahalin ang street food market, market yun, ha? Himuha ang palengke. Dagan ka pwede magamitan sa imong lote, no? Depende lang sa imo ha. Pero pag nga niyang lisod kayo mahalin ang lote yun taon, labi niya usapan niya sa kabarato diha. Kung medyo dagang kay magalinlangan, ang ginyabuhat sa uban, nagapaihaw sila may kiling o buhing baboy niya, paagaso nilang dugo diya dapita sa yuta. Sa mga tinuan sa mga kinyaraang tao, no? Niya tapos muna lang imo, pangadhian dito nila. Niya tapos na po iban magsunog, o mga dahon, diha dapita,
Diba? So, dahil mga ubang pang mga nga klaseng ritual ba, ginahimo ba? Madili gitaon sad malamon kay kabulta kung ikaw na kikasuyuran bitaw sa Biblia no. Mabasa nimo nga kining mga espiritu sa taong namatay dili na gina sila mulungtad wala gina sila kahibalo no. As in nga mura na sila samag natulog nga walay kalabutan sa tanan silang palibot nga nang hinanok ba. Oh. Pero ay sa kasayuran og dili na gina sa ingon nga kining maglatagaw pa yang kalag. Di na tinuod na siya kung ang Biblia ato pasultihon pero kung kinarang tao anya yang nagsulti sa imo kay palahubog ra pod. Ha? Di ba kanya sulti niya sa imo kay mahadlokanon kayo, matinuuhon kayo pero way pag-asinso. Way kredibilidad. Dito lang kumutuo sa Biblia sa ka. Tama bitaw lulubaba no. So depende na lang sa uban kung sa may lantuan nila. Di ba kay okay man pud mahadlok ta lulubaba para mahilikay ta sa mga kuan, especially kung nabito tay mga gibati sa tuwang kalawasan. Kung ikaw nahadlok nga aduna kay mga balatian diha, di ba? Better nga manambal din ka, palit din ka og produkto na to sa kalabo. Labaw na karon nga nagkataas na pud ang ihap sa COVID-19 nga mga kaso. So sa pagipaabot nimo pagpalit na ron sa di ka maproteksyonan, di ba? So kato mga aduna gibati dihang pamaol sa kalawasan pud usab, labi na kato mga hapo ang panglawas kay tungod sa mga bugat ka mga trabaho buluhaton. Gapanglabad ang ulo kay napasmuhan, langan-langan manggod ka kay nagchiks-chiks pa ka, darit kan nako. Aw ba nimo manghaplas ka og liniment oil nga numero 1 aprobado garantisado Calabo Plus Herbal Oil Liniment Amigo. Huwag tang sa panuhot, suhot, sakit sa panit, samad, kabahong, baho sa tiil, sakit sa ulo, sakit sa tiyan, sakit sa ngipon, bukol-bukol, ubag-ubag, matagtiki, arthritis, rayuma, o guban pa. Mapatay sa kutog, moisturize sa panit, humutog sakto sa kainit, bugnaw-bugnaw, nindot sa paminaw. Insect and mosquito repellent, alang usab sa mga nasa opisina, kabuyon sa biyahe, gamiti sa Calabo Plus Premium Rub. Alang sa pingot kay ilong, hubak o stress nga paminaw, mag-Calabo Premium Rub ka na. Para ang buhay, hay! Para sa mga kagid-kagidog baho sa lawas panabon, gamit ang Calabo Plus Herbal Soap. Para papaputi o papabata sa kutis, Charisma Beauty Soap. Para sa pahamis o pang depensa sa kutis, mag-Charisma Kojic Soap with Sunblock Protection. Okay, kinigatog kanato sa Jesser Marketing, Calabo Plus Herbal Products kaysa Calabo Plus, tanang balatian, tudas. Hala sige. Dugang pang mga pakatok ato ang panungkaran gihapon usab bisyo alas 12:30 na gyud padayon ta sa tuang paglanog-lanog ilabi na sa pagpahimsog kato mga nakapaniud to diha sa pamagilangan nimo hapit na alauna mo duty na mo kagbalik. Ganyan kailangan cute pa man siguro na siya siguro. Bitaw, sige, kamo niya igo diya padayon mo sa inyo ang mga kubati sa inyo ang mga buloton diya o padayon ta sa itong paglanong-lanong labi na sa mga lugar nga nabot sa itong pagsibya karong mga orasya. Salamat og duyog ta. Ngayon programang Tutok Pakatok sa Udto. Kauban man ninyo. Kini si Mike Kiling. O kini po si Lolo Baba.